Ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Of course, tinhigyapon sa RMN Dipolog. DXDR 981 AM. Makita og madungog usab sa website sa RMN Dipolog ang rmndipolog.weebly.com. Og usab nas nakasimulcast no sa FM band ano sa 94.1 FM. Subali sa tulo ka agianan taninyo madungog sa AM 981, sa FM 94.1 ug sa internet ang rmndipolog.weebly.com. Baling dali-dali yun ako. Okay. Naupikan. Medyo na late ko gamay. Ay mo katingala, ha? Agig dali-dali. Medyo gahangak pa. Okay no, mga tinahod nga tigpaminaw karong Domingo ha. Sa atong Katoliko nga katilingban atong gisaulog ang the solemnity of the body and blood of our Lord Jesus Christ. Dakong pagpasidungog, paghandom karon nga gihimo nato sa lawas og dugo sa atong Ginoong Hesukristo. No, mao man gani nga kung ato ning idiretso dayon og dugtong o kinabang connect sa manang connects binisaya ang dugtong o ato bang ipunting dayon ba sa atong pagtuo mao ni hinungdan nga kanang atong Domingo nga communion o Santos nga Misa o ang Santos nga Misa mismo ato nang gitawag no sa atong pagtuong Katoliko ang highest form of worship. Kinatasan nga matang sa pagsimba nato mga Kristohanon. Nganuman kay diha sa Santos nga Misa naaman diha matuman nato ang unsa ang instruction o sugo sa Ginoo dinhi sa Biblia sa New Covenant sa bag-ong kobenante o New Testament ang unsa ang mando o sugo sa Ginoo nga matud pa niya himuan ninyo kini alang sa paghandom kanako ug unsa maning iyang gipasabot nga himuan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Kadtong balaang panihapon pagtipik-tipik sa tinapay nga diha kuno makaon nato ang iyang lawas ug usab mainom ang iyang dugo sa payhon sa panugbino. Nagtiman anato diha sa San Juan 6 ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang dugo mao gyud ang tinuod nato nga kalanon para makabatunta og kinabuhing dayon. Gani iyang gisgutan nga kadtong mana sa daang testamento o man to'y makaon nila sa mga Israelinhon moto ang pagkaon nga matud pa dili pa gyud tumao ang pagkaon nga gipaabot nga tinud-anay gyung makahatag na tug kinabuhing dayon. Ang fulfillment niadto ang fulfillment niadto katumanan niadto mao ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo, ang tinuod nga mana natong mga Kristiyanos. Buri po sabot ang matuod nga kalanon mao gayud ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang matuod nga ilimnon mao ang iyang dugo
Mao man gani nga sa atong Kristohanon nga pagtuo, wala na nato idili kanang dugo. Kay dili na na pagtulon ni Kristo. Kay gani iyang dugo iyang ipainom sa sakramentuhanong paagi. Unya diha sa paghimo nato sa maong balaang panihapon atong gitawag karon Santos nga Misa, nga diha sa Living Bible sa Buhat 20 versikulo 7 gitawag yun na siya communion. Unya nahitabo pag yun to Domingo, katong pag-communion nga gihimo sa mga tinun-an sa Buhat 20 versikulo 7 sa ato hinuong kwintada karon sa bados gabi man na, pero sa ilang kwintada sa una kanang 6 to 6 sunset to sunset Domingo naman gito muna unang adlaw semana nagtipik-tipik o naghimo sila sa atong termino na ron communion o Santos nga Misa. Sumuna nga kanang atong Santos nga Misa, kanato mga Kristiyanos mo na gitawag na tog highest form of worship nato mga Kristiyanos. Muna nga dili nato ikahibulong kitang mga Katoliko nga nakahibalo nga ang ato yung sentro sa pagsimba sa Kristyanismo dili nang murag magkanta lang din dunay pastor nga magwali dili na maoy highest form of worship nga Kristohanon. Although dili man dautan ng kanang pagsimba nga naalay pastor magwali-wali dihag taas kaayo din magkanta-kanta guun sa diha, no? Di man na dautan kanang charismatic nga estelos pagsimba, pero ang gitudlo gyud sa Kristyanismo nga ato gyung ipaka numero 1 kadto gyung pagsimba nato sa Ginoo nga iya gyung gitudlo nga ato gyung buhaton unsa man kanang Santos nga Misa o the breaking of the bread. Mao na nga sa Katoliko dili ta mahibulong ngano nga Santos nga Misa gyud moy ato gyung paborito nga pagsimba sa Ginoo. Kay mo man na iyang instruction, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako na nasa pasahon ni San Lucas. Nya sa paghimo nato ana diha hinumduman pagyud tong iyang kamatayon diha sa krus. Inarabit uban bitaw maingon nga, uy, di ba naaman na sa basahon sa Hebrehanon nga kasara to gihimo ni Kristo, nya dili na to isubli-subli. Nya nga nung subli-sublion man diha ang maong sakripisyo, kay sakripisyo magkana kanang inyong Santos nga Misa. Ato kunong gisupak ang instructions Biblia diha sa pagsubli-subli sa kadtong kasarang gihimo ni Kristo nga kamatayon sa krus. Ang tubag anas Katoliko, wala nato gisubli-subli ang kausara nga nahitabo nga kamatayon ni Kristo. Dili na to mausubli. Pero ang handumanan pwede subli-sublion. Di ba? Kay wala may instructions Biblia nga ang handumanan dili ipasubli. Gani iyan ang instruction, buhatan ninyo kini alang sa paghandom. Ug yamatod pa sa mga teologong Katoliko, kanang atong gisubli-subli dili na pag-usub og patay ni Kristo, kundili kadtong kausara nga kamatayon ni Kristo atong kanabang padangat sa matag Santos nga Misa. So meaning kanang atong Santos nga Misa mao na ang pagpadangat sa atong panahon sa humana na hitabo nga kamatayon ni Kristo. So dili na kay ingon nga laing pagpatay ni Kristo, kundili kanang atong Santos nga Misa maura na ang usah nga kamatayon ni Kristo nga nahitabo na. Nga ato lang gipadangat ba unsa may laing term ana sa atong mura bag gilabas ang iyang kausa nga kamatayon diya sa matag misa nga himuon nato sa atong pagsimba. So mao na common kaayo ba nga misinterpretation sa uban nato mga igsuon nga mga dili Katoliko nga ilatang akusahan nga kana kunong atong Santos nga Misa pagsubli-subli na sa kamatayon ni Kristo. Dili na kay kasara man to nahitabo tong kamatayon ni Kristo. Kanang atong gisubli-subli mao na ang paghandom sa usara kanahitabong kamatayon ni Kristo. But pasabot igura nato gipadangat ang epekto atong usa nga kamatayon ni Kristo sa krus. Gipadangat nato
But pasabot nga kay wala man ta sa panahon yun ni Kristo, sa ilang panahon, para nga makaambit ta. Kay wala man ta sa ilang pagtipik-tipik tinapay sa una. No? Nya kay ang maong epekto ato para mas tanan. Muna nga atong gihimo, but pasabot nga ni participate ta ni adtong kamatayon ni Kristo sa cross, meaning katong iyang balaang panihapon. Nakuha ninyo mga igsoon? Gani no, ato nang ma-explicar og ayo kung magtema na taog santos nga misa. Ang mubo natong kanabang mga pulong ana, ang dugoong halad ni Kristo kas ara gyud to. Kas ara gyud to. Pagtulon ang Katoliko ni. Dili na to masubli kay kas ara man gyud namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Nya kanang santos nga misa dili na pag-usob og patay ni Kristo. Ngano man kanang atong santos nga misa mo nang gitawag nato og dili dugoon nga halad ni Kristo. Ngano man kay dili na dugoon kay mao man na ang paghandom sa kausa nga kamatayon ni Kristo. So, ang dugoon nga halad kas ara. Ang dili dugoon nga halad mo na atong gisubli-subli. Ang dili dugoon nga halad mo na atong gisubli-subli. So, usa kad akong misconception o dili maayo ba nga pagpakatap sa mga pulong nga ang Katoliko gasubli-subli kunos kamatayon ni Kristo, dili, no? Kay kas ara to. Ang atong gisubli-subli diha ang handumanan. Kaya nag-ingon man si Kristo, buhatan nyo kini alang sa paghandom ka na ko. Mo na nga kanang atong santos nga misa, mo na gitawag na itong highest form of worship na itong mga Kristiyanos. Mo na nga magsigig tagtambong og misa. Labi na, dili yun na ito si Piaton, kanang atong Lord's Day, o kanang gitawag na itong Christian Sabbath. Kay na may example anas Biblia, nga gihimo na sa mga unang Kristiyano, mga tinun-an yun mismo, ilan ang gihimo sa adlawng Domingo. Mao nang adlawng Domingo gyud atong espesyal sa pagsimbas Ginoo nga atong buhaton ng komunyon, no? Buhat 20 bersikulo 7. Nya kanang Sabado nga igpapahulay sa mga Hudyo, pwede gyapon nato na respetuhan, pinagi sa pagsangyaw ngadto sa mga nagpabilin paghapon anak nga igpapahulay kanang Sabado. Sama sa gihimo ni San Pablo, matag Sabado, igpapahulay sa mga Hudyo, moapil po siya dito. Niyang iyang tumong, aron makasangyaw siya dito. Para kabigon tong mga Hudyo dito, nga wa pa makabig. Ug sa ingon ni Ana, makaapil po sila, unya pohon, sa mga panagtigom yod nila nga kaugalingong Kristiyano, nga kasagaran matunong yog Domingo. Di na nakusublio ng mga tudling anak, pero sa dagan sa atong Sibya karon, no? Sa atong Tulumanon, posible ang uban mahisgutan gihapon kay ni apa man gihapon ta sa tema nga adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo, at the same time karon, no? Pitch sa 7 sa bulan sa Hunyo, tuig 2015. Magog yung gidala niya akong guide para di ko masayop o kutlo gyud sa insakto yung sipra o name tag sa ato yung gihimo nga pagsaulog karon, no? Solemnity of the body and blood of Jesus Christ. Nya ato dieng taga ang katinawan pud gamay kanang ilang giingon ngano man nga diha sa santos nga misa. Ang ipakalawat sa pare nato kitang mga matuuhon, dili man iapil ang kanang bino nga ang atong pagtuo nga mahimong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong pare ra man ang moinom ang mga kita, dili man. Kulang man kuno ang gipakalawat sa pare na to. Mga igsoon, simple ra kayong tubag. Una, wala mag-ingon ng atong Ginoo diri sa Biblia nga gidid-an ang mga pare nga diha sa pag-apod-apod sa iyang lawas, pag-apod-apod siyang dugo, kung ang lawas ra o kanang pan ra mo ihatag nga makulangan na ang epekto o ang sustansya ba, no? Nga atong makalawat. Nga naman, tungod kay unang-una sa konsagrasyon sa pare, wala gyud giwala ng ipakita gyud ng bino. Sa pagkonsagrar nga nagpasabot nga ang gikonsagrahan mao gyud ang paan nga mahimong lawas ni Kristo, ug ang dugo
Oo, ang bino nga mahimong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kinsa lagi kuno tong makaon sa iyang lawas ug moinom sa iyang dugo, makabaton og kinabuhing dayon. So mao na mga pagtulon-an sa atong Ginoo. Nga karon mao na nga diya sa konsagrasyon naa gyud ng duha. Pero sa pagpakalawat na, doon naman goy ka nang gitawag na to economic reason. Economic reason. Nga pwede na to i-revise pero dili mawala ang sustansya nga anaa sa duha. Ngano man. Kay katong sa una, gamay ra sila. Well, mahimo nila nga kanang duha naa gyud bino og kanang ustiya upan pakalawat gamay ra. Pero halimbawa kung daghan na pagkaon sa kang andamon nga pan o ustiya nga andamon sa pare ana, no? Sa kadaghan labi nang karon daghan na kayong membro na makasabot na ang Ginoo ana nga oy bisag dili na lang gyud, no? Labi na kanang bino mahal ra ba na? Maingon ana. So ang pagtuong Katoliko ingon ani gud human sa konsagrasyon sa pare gituhuan man nga kanang ustiya o kanang pan mahimong lawas ni Kristo nga buhi. Og tungod kay buhi dili makulangan da, no? But pasabot ang dugo na apil na diha sa maong lawas kay ang buhi nga lawas ni Kristo na may dugo. Di ba? Nabagoy buhing lawas nga walay dugo. Di ba? So pagtuong Katoliko, punan pa sa mabasa nato sa Lucas 1:37 nga kana bang Lucas 1:37 nga walay imposible diha sa Dios. No? But pasabot ang pagtuong Katoliko nag-ingon nga bisag ustiya o panra mo ihatag sa pare nato kitang mga tuuhon atong gituhuan nga tungod kay mahimo ng tibuok nga buhing lawas ni Kristo but pasabot na anay dugo. So dili na magkulangan. So kung moingon sila nga kulangan na atong gikalawat kay wala kunoy dugo. Na ila ng pagtuo, murag ila bang gihimo ba nga mahimong imposible di ay ang pagtulon-an natong Katoliko nga human sa konsagrasyon sa pari tungod kay wala na to ipakalawa tong bino ang ustiya na lang maingon nga kulang kuno atong nakalawat so ito pa wala ay dugo lawas lang na kung lawas lang wala ay dugo di na buhi. Di ba mga igsuon? So human sa konsagrasyon sa pari mahimo mo ng lawas ni Kristong buhi so naanay dugo. Anyway, kana sakramentohanon mo na. Bakita na to diya sa konsagrasyon si pare nga naagyon ng duha. Pan o kana bang bino. Pero sa pagpakalawat, pwede nga bisag usa na lang ana nila atong kalawaton pero kumpleto gihapon ang sustansya nga atong makaon. Kay inseparable man. No. Diya sa buhing lawas ni Kristo ang dugo ang og ang yang lawas, di ba? Sa buhing lawas dili man gid mawala ng dugo. Di ba? Lawas og dugo gina kung mayong kag buhing Kristo. Bisag ikaw karon diha buhi ka naa kay dugo. So inseparable ang buhi nga tao sa iyang lawas ug ang iyang dugo. So mao na unya naaman toy teksto galis Biblia pod nga hinumdum ko unsa ka itong tekstuha nga dunay taga-adlaw nga panagtigom ang mga Kristiyanos niya ang gihisgutan pagtipik-tipik sa tinapay. Unya masabot nato nga wa na gali gi-emphasize ang pagpakalawat sa dugo nga sa galito ako sa nang pangitaon sunod na muna sa buhat 2:46 man siguro kung wa ko malimot nga katong matag adlaw nila nga panagtigom nga pagtipik-tipik sa tinapay ang gihisgutan lang. Wala na giapil og hisgot litra por litra ang giapil ang bino. Kaya usap po na sa implication na to nga dili daotan nga ang hisgutan ang tinapay lang nga pagtipik-tipik bisag di na hisgutan ng bino ano man kay kung mayong kag tinapay lang makalawat nya mahimong lawas nga buhi ni Kristo di naman ta makulangan sa atong nakalawat ana kay buhing lawas mo na ni Kristo so naanay dugo nya dili na imposible. Kung imposible na alang sa ubang mga tao nga human sa konsagrasyon sa pare kanang pano ustiya mahimong lawas ni Kristo may away dugo kay wala giapil pagpakalawat ang bino.
Mayon sila imposible na, Brad. Imposible alang nila. Pero para natong mga Katoliko, dili na imposible. Tungod sa gahom sa Ginoo. Mahimo na niya. Nga, gamhanan ko siya. Anong dili man mahimo? Kung ibuot niya. Og the fact nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa kasaysayan, mao gining Katoliko, so na siguro nato nga husto gyud ang atong pagtuo. Ano man? Kay dili na mahimong imposible. Kay kung imposible pa na o dili na pwede, ang ano man po nang himuon sa Katoliko, no? Magkasabot ang Ginoo ana ang laing reason agi ana kanang economic reason. Nga murag illogical na bagyod ba nga kinahanglan yun nga mag-andam yung bino, labi nagdaghan na kaayong mga lawat, unsa na paimno nimo na ta nagbino? Nga pwede man nga mag-ekonomiya ta nga bisag dili na lang ipaapil ng bino, imusalig na lang tas gahom sa Ginoo, nga bisag ustiya na lang ipakalawat, upa na lang ipakalawat nga mahimong lawas nga buhi ni Kristo nga makumpleto gihapon natong makalawat. Dili ta makulangan. So mo na atong pagtuong Katoliko, ug wa po'y mabasa sa Biblia nga sayop o nag-ingon si Kristo nga dili pwede na. Kung ang ipakalawat sa pare, kanarang ustiya upahan lang. Asa mabasa sa Biblia be nga gidid-an tang Kristo ana? Asa gani makaingon ko sila kanunay silang magsaway nato mga Katoliko nga daghan kuno tang pagtulunan sa tao nga mga gi-practice. Basta kuno pagtulunan sa tao, dili na yun na patuhuan. Kaya na sa Biblia, gisaway ni Kristo ng man-made doctrines o man-made teachings. Nga wala nila ayuha og sabot nga ang buot ipasabot ni Kristo diha nga man-made teachings katong supak sa iyang teaching. Dili kay tanang man-made teaching sayop na lang yun. Kaya na diya sa Proverbio, nalimot ko atong teksto ba? Proverbs 16:7 ba ito nga nag-ingon siya nga, when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. But pasabot kun ang buhat kuno sa tao makapahimuot sa Ginoo, mahimo niya nga makapausab siya sa relasyon nga dili maayo sa iyang mga kaaway. Meaning makighiusa na ang iyang kaaway tungod sa iyang gihimong maayo. But pasabot naadi ay buhat sa tao nga makapahimuot sa Ginoo. Sa ito pa, dili tanang man-made doctrines ang makadaot o maka-impirno na to. Sample, na ay mga gimbuhaton nato ron nga dili nato mabasa sa Biblia litra por litra. Apan tungod kay maayo, wala mo kontradik sa sugos Ginoo atong gihimo. Unsa man pananglit mga igsoon. Pras aning paghimo og radio station para dirita makahimog sangyaw pod nga daghang makadungog sa pulong si Ginoo. Wala man is Biblia kay wala pa may radio station sa ilang panahon sa mga apostol. Unya makaingon ba ka nga dili maayo ning magsangyaw sa radyo kay wala pay radyo sa panahon sa mga apostol? Nga ka dakong maayo aning ingon ani nga imbento kay laliman mo na naara ka diri sa gamay ka iyong kwarto. Mamusulti ka unya daghang kay makadungog. Nya moingon ka nga adili na maayo nang gibuhat ni Veritas nga magsangyaw sa radyo kay ang mga apostol walay radyo sa ilang panahon. Sayop nang gibuhat ni Veritas. Kay katong mga kuan kuno naay komentaryo bitaw nga nang nagko lang kuno ng ugat diri sa liog sa mga apostol kay labi nagdaghang maminaw na hinahinayon nila istorya di kadungog ang uban so manang musyagit gito sila. Muna kusog kay musyagit gito dagway sila daghang kay maminaw lang alang maghinay-hinay sila istorya. Mao na sila magsangyaw, magsagit-syagit. Dili parehas ato karon nga kuan ato nang Yusuf pwede na ta maghinay-hinay istorya nga naman kay hinayon na nato daghang makadungog. Di ba? Pasig mo ingon mo ana ba nga wala pay radyo ang mga apostoles sa ilang panahon Veritas. So dili na maayo imong gibuhat nga nag-invento ka diha buhat sa tao imong gisakyan. Imong gipahimuslan ng gama sa tao o binuhatan sa tao nga wala man sa Biblia. Inana. So mao na nga kanang mga gimbuhaton nato nga miingon ko nga maayo man for economic reason nga dili na gyud andamon pare nga daghanon jud kaing bino binaril siguro andamong bino diha sa simbahan no.
Andamon nga labi na kay ang misa ra ba taga-adlaw, so kinahanglan mag-andam yung kag paraan ng Lunes, Martes, Miyerkules ug labi ng Domingo kay mo man ay atong weekly Sabat na sa atong Kristohanon. Na imagine na moingon nga og imong unahon dili ka makasabot ang Ginoo na nga di lang pug kayo andamon gyud nga tanan pakalawaton gyud anang bino nga mastilan nga but pasabot nga mahimo ba dayang imposible sa Dios nga bisag gamay na lang andamon then ipakalawat ang istiya na lang, pero ang epekto tungod kay buhi mahimong buhi nga lawas ni Kristo nga dili gyapon ta makulangan sa atong gikalawat kay buhi man kang lawas ni Kristo sa tupanaan na nay dugo nga bisag kana na lang nga ustiya ang kalawaton nato mahimong lawas ni Kristo so dili na ta makulangan. Pero naay mga okasyon labi na kung gamay ra, may ubang mga okasyon nga gamay ra nga ang pari nga magmisa, labi na nga masigo ra pud tanan sa nanambong, pwede pud niya nga i-execute gyud nga na ako'y nakita gali ana nga ipa-appeal pud hasta ang kanang binog gyud ipainom sa mga matuuhon. Pero case to case basis na. Pero kung daghan na tungod sa gahom sa Ginoo, pwede nga bisag gustiyan nila ipakalawat, upahan nila ipakalawat kay human sa konsagrasyon sa pare mahimo man ang tibuok nga lawas ni Kristo, so naa na diha pod apil na ang dugo kay ang buhi nga lawas ni Kristo naa may dugo. Di ba? Mga igsuon. Unya umingon sila nga dili na pwede. Sama ra galing mo ingon pud nga ananudlo pud ay sila pagtulunan sa tao nga naman kay wala man sa Biblia nga dili pwede. Nga ang ipakalawat kana lang ustiya upan lang. Dibe kamo kuno mga igsuon o litra por litra. Litra por litra di ba hilig mo na sila pangitag litra por litra nato. Pangitaan gyud ta nilag litra por litra pe mangutana kuno ta nilag litra por litra. Asa mabasa sa Biblia nga ni supak ang Dios kung ang ipakalawat sa pare ustiya ra upan ra. Be. Kaya kuha yung ko'y nabasa sa Biblia, litra por litra nga nag-ingon ng Ginoo nga kung ang ipakalawat galis pare, no? Pan ra, ustiya ra, makulang na, dili na pwede. Kung naay pagtulunan sa Kristoana, mo saludo ko nga sakto sila. Pero kung wala gani, but pasabot, nagtudlo ra po sila kaugalingong pagtulunan nila nga wala gitudlo ni Kristo og mga apostol. Dahil laing katarungan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18 unsay giingon ni Kristo sa iyang unang mga obispo nga gitawag og mga apostoles. Unsay iyang giingon? Diya sa Mateo 18:18, ang inyong bugkusan og gapuson dinhi sa yuta, bugkusan og hubaran dinhi sa yuta, bugkusan og hubaran usab dito sa langit, no, sa bag-ong hubad nga common nga version giingon, bisag unsay inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit, bisag unsay inyong itugot. Mo bitaw to nga kana galing example kanang dili pagkaon sa dugo, giapil pa man na sa unang mga obispo o unang katong mga apostol ba, no? Ila pa nang gidili gihapon ng dugo bisag wa na manudlo sa Kristo ana o sa ilang council sa Jerusalem, motong dili pod sila magkaon og dugo sa ilang panahon. Kay ukihan man gihapon ang ilang desisyon sa konsilyo kay giingnan man sila ni Kristo ang inyong idili, ang inyong itugot. Mao na nga sa konsilyo sa Jerusalem, dili pa gihapon sila mga og dugo kay ila pa man giapil ng Jewish custom. Pero sa Kristiyanos na nga pagtulunan gyud nga gipaklaro ni Pablo diya sa Colosas 2:14 ngadto 17 nga dili naman di ay kuno ta motugot nga hukman patag mga tao unsay atong kanon. Mo na nga sa Kristiyano karon ang mga obispo nato ron gi-purely Christian na lang gyud nga baruganan na atong sundon. Wa naman manudlo sa Kristo nga dili paghapon ni pagkaon ng dugo. Mo nang pinaagig konsilyo labi na atong Council of Florence ingon na nga dili na nato ni sundon. Sa mga apostol, balido to nilang di paghapon ni pagkaon dugo kay naaman sila authority, naaman nila ang gahom sa binding and loosing. Nya kay the same power man ang mahuptan sa atong mga obispo. Kay basig mo ingon mo ba ang mga apostolis ramay gitagaan anang gahoma veritas. Dili na mapanunod ng ilang gahom sa mga obispo o sa mga ilang mga sumusunod. Diha ka.
Na ba day mabasa sa Biblia nga ang gahom sa mga apostoles sa pagdumala, ang gahom sa pagdili og pagtugot, diha ra taman nila. Na ba day mabasa sa Biblia nga taman ra ng gahuma sa mga apostol. Wala ra ba pud. Gani atong masabot diha sa buhat 2:38-39 nga ang saad ngadto nila ni adto. Unsay giingon diha sa buhat 2:38-39, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Buot po sa butog, unsay gahom sa mga apostoles, ang pagdili og pagtugot, mauusab ng gahuma ang mahuptan sa atong mga obispo. Kaya ang atong mga obispo, sila gyud mo'y nakasunod, successor, sumala sa history sa katungdanan sa mga apostol. Pero ilahi lang nato ang term, obispo lang yun, di lang nato yun kanamang gamitong term nga apostol, kay exclusive ra nato na sa unang mga labaw o mga obispo nga sila ray tawgon natog apostol, pero ang mga sumusunod nila tawgon lang nato og pare ba or obispo or kardinal ba. Dayon ang prime minister ang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit nga mauna-una si Pedro ug ang nakasunod siyang katungdanan muna gitawag natog Santo Papa o Pope o Prime Minister o Executive Minister ba, bisan unsa, no, basta kay visible head, no, mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na nga kay naa man ang gahom sa mga obispo, una nga niadtong Council of Florence giklaro na nga mingon nga ato nilang ning purely Christian jud ang atong baruganan, dili na nato sa gulag Jewish. Muna nga sa Council of Florence giklaro nga dili na gyud ta obligado mga Kristiyanos nga mosunod anang Jewish custom. Pero sa panahon sa mga unang mga Kristiyano na diya sa buhat 11:27 sa footnote diha sa katilingbanon nga Biblia ang Katoliko giingon nga ila pag yung gisagol-sagulan gihapon og mga Jewish custom ang Kristyanismo. Pero giklaro na ni San Pablo sa iyang awahin na gyud niyang pahimug at dili na gyud ta obligado anang Jewish custom. Purely Christian na gyud, no? At ang ipod unya mga igsuon sa atong tema mahitungod sa kalanon gyud nga specific kay akong panghisgutan ang uban pa mga tudling sa Biblia ngano nga ang lunsayng baruganang Kristiyano wala na iapil ng tulumanon mahitungod sa kalanon, apil mangali ng Sabat, sa mga Hudyo rapot kay katong mga daang panagtigom pahunungon man to nasa buhat minsan ni Usias 2:11. Pero ang bag-ong panagtigom nga buhaton sa mga lideres sa atong pagtuo, gitagaan man sila gahom sa pagdili og pagtugot mo na atong ipadayon kanang mga bag-ong panagtigom nga giimbento o gimugna sa atong magisterium. Nga gahom ang simbahan ana, ang inyong idili og itugot usap. Nabaday ko'y kuan kanang laing example anang kalainan ba sa desisyon sa mga council. Sa una, kanang ilang silibasi kana bang dili pagminyo optional ra gyud. Di ba? Kay naay apostol nga minyo sama ni Pedro, naapoy kana pong dili minyo. Munya og dili minyo ang leader sa usa ka simbahan o iglesia o obispo, kinahanglan usara na sa 1 Timoteo 3:2. So nganong naay mga minyo sa ilang mga lideri sa una, mga pare, tungod kay optional man silang panahon ay minyo na po'y dili. Mga igsoon. Pero sa pag-abot sa panahon, tungod kay naay gahom ang mga obispo lagi o kardinal, sa pagdili og pagtugot, ilang nahukman pod sa Roman Rite nga gi-require ang magpari na mas maayo awato na lang gyud ang example ni Pablo ug ni Kristo nga dili minyo. Munang gihimong balaod mao na nga ang mosulod sa seminary diri sa Roman Rite gi-require gyud nga dili magminyo for the kingdom of God. Nya wala dili man na pagtulon-an siyawa ng dili pagminyo for the kingdom of God, kay pagtulunan mo na ni Kristo mahitungod sa disiplina na sa Mateo 19:12 nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, siya nga makahimo padawata siya, no? Kay giakusahan man gud puta nila sa mga labi na mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga kana kunong dili pagminyo sa mga pari pagtulunan kuno na siyawa dili kay duha ka klase ng pagdili sa pagminyo.
Una, pagtulunan si Yawa. Unsa hinungdan nga dili paminyoon ang tao, no? Katubang pagtulunan si Yawa. Dili paminyoon ng tao, dili lang gali kay pari. Tanang tao, mabay kag laki, gidid-an ka sa pagminyo tungod kay sayop kuno ang kaminyoon. Mao nay pagtulunan si Yawa. Pero ang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit, dili na pagtulunan si Yawa. Pagtulunan ani Kristo mahitungod sa disiplina nga mabasa sa Mateo 19:12 nga nagingon si Kristo na ay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Unsa may pasabot anak kana bang mo renounce ba sa ilang kana bang right nga naunta sila'y katungod sa pagminyo, pero kay naglabi ang ilang huna-huna sa pagkalagad sa Ginoo, ila na lang gi sakripisyo nga ako dili ko magminyo kay moalagad ra gyud ko sa Pangginoo, nga ang himuon akong silbing asawa maura gyud si Kristo, pag espirituhanon nga pagsabot o ang simbahan nga mo nay silbing akong akatahan niya, ang mga parokyano mo nay silbing mga anak nga akong akatahan. Mo na. So, for the kingdom of God ang reason, mao na ang atong silibas iron sa Roman Rite atong gihimo nga single. Nya kanang balaora sa canon law, ang pangutana, aprobahan ba na sa langit? Aprobahan kay daan naman nag-ingon si Kristo o sa unang mga lideres sa simbahan nga ang inyong idili na kog itugot. Unya kay ang gahom sa mga apostoles mapasa man sa mga obispo kay sila man ang successor sa mga apostoles. So kanang canon law nga sa Roman Rite gidid-an ang magpare nga magminyo, so giaprobahan na sa langit. Gawas na lang og ang gahom sa mga apostol dili mapanunod sa mga obispo. Yawa may mabasa sa Biblia nga dili mapanunod ang gahom sa mga apostol sa mga sumusunod. Gani masabot nato sa buhat 2:38-39 nga ang saad nila mapanunod sa mga kaanakan sa ato pa mga sumusunod. So mao na mga igsoon nga giaprobahan na, pero ako ding i-remind ninyo mga igsoon nga kanang vow of celibacy dili na siya universal law, canon law nga but pasabot nga tanang mga pare gidid-an gyud sa pagminyo. Kay sa Roman Rite ra na, kay sa Eastern pwede ang ilang pare minyo. Pero sa Eastern Orthodox nga katong Orthodox nga na united sa Katoliko, og naapoy dispensation katong mga Anglican priest nga minyo na nga nakabig sa pagkakatoliko. Dayon gihimo ra gyapon silang pare. Unya gitugtan sila nga dili nila biyaan nilang asawa, minyo ra gyapon sila. Sa ato pa ang pare dahil sa Katoliko karon dili tanan dili minyo. Okay na ay mga naapil sa dispensation katong mga Anglican o mga Protestanteng priest nga gidawat sila nga mahimo gyapong pare sila nga Katoliko sa dihang na-convert na sila, nga wala gibawal sa ila ang ilang minyo nga kuan kana bang kinabuhi, pero pare pud sila. Pero katong mga Anglican nga single nga na-convert sa pagkakatoliko, so kung magpari sila, kung wa pa sila na minyo, gi-require gyud sila nga mag-celibate kay mo man na. Pero katong minyo na daan tungod sa gahom sa simbahan nga maingon siya nga pwede na to ni tugtan na to ning nga minyo na daan nga magpabilin silang minyo ug dawato na to sila nga pare sa atong simbahan. Pero katong single nga na-convert, ato silang i-require nga mag-celibate. Ngayon na. Then, dire sa Roman Rite, labi na sa atong sa Pilipinas, under man ta sa Roman Rite, mao na nga, gi-require gyud ang atong magpare dire nga mag-celibate. O kanang dili magminyo. Unya, sa ako nang giingon, maggahom ang simbahan, ana, Mateo 18:18, ang inyong idili og itugot, dire idili og itugot usab. So, mao na nga ang kalainan sa atong panahon karon kung ikumpara sa panahon sa mga apostoles. Kay panahon sa mga apostoles kanang ang ilang silibase o dili pagminyo sa mga mensahero optional raman mo nang naiminyo na po dili. Gani sa history naay mga 29 o 30 ka Santo Papa nga minyo mo apil na nas Pedro. Pero sa dihang nahimo ng balaod sa canon law sa Roman Rite nga gi-require ang magpari nga single na lang gyud mo nang naidili magminyo nga mga pari. Kay gibasi po na sa 1 Corintios 7:38-39 nga maayo man ang pagminyo. Pero kung makahimo ka sa dili pagminyo sa pag-alagad sa Ginoo, mas maayo na.
So mao na nga mas maayo man day ang dili pagminyo matud pas Biblia 1 Corintios 7:38-39 mao na nga na tungod sa gahom sa simbahan ingon siya nga maghimo tag balaod. Diri sa atong panahon nga sa Roman Rite nga i-require nato nga dili magminyo for the kingdom of God. Og siyempre og unsa lagi aprobahan diri sa yuta sa mga otoridad sa simbahan, aprobahan po niya sa langit. Mateo 18:18. So mo-approve gani ang langit sa desisyon sa iyang kuan, iyang mga otoridad. Unsa pa kita nga igurata diri naratas yuta. Di mo approve. So mao na nga kana galing mga siging gadugang nga mga piyesta kay sige man po gadugang ng mga santos o martir nga gideklara ikanunay sa simbahan. So sige po magdugang po ang atong mga bag-ong pista. Aprobahan na sa langit kay ang inyo laging idili og itugot sa langit. So kaato pa kung ang ubang mga grupo dili sila makahimo ana, sa ato pa dili din na sila ang mga otoridad nga gitaga-agahom ni Kristo sa pagdili og pagtugot kay mahadlok man sila. Mayon sila nga kami nga mga dili Katoliko dili gyud mi mag-canonize og santos. Kay unang-una wala suguas Ginoo des Biblia ana og mag-canonize og santos. Naunsaon man nato naron paghaom sa Biblia nga ang mga lideres diya sa Biblia sa pagtuo gitagaan man ni Kristo gahom sa pagdili og pagtugot. Sa ato pa di ay kana di inyong mga lideres, inyong mga pastor ug ministro, wala day na sila gahom sa pagdili og pagtugot. Mao day nang dili sila mahadlok sila maghimog mga balaod. Pero di mo kumutuhuan na kay sa Iglesia ni Kristo gani. Naman po na sila mga balaod nga actually wala mas Biblia. Sample, nagkaman ako example. Ambot og wala ba ni usban nila na ako'y nahibawan, correct me if I'm wrong lang kung naay mga igsuon na itong mga Iglesia ni Kristo nga naminaw. Di ba naay balaod ang Iglesia ni Kristo nga ang musulod sa pagkaministro, kung kanang mag-eskwela sa pagkaministro, gidid-an sa pag-uyab-uyab o uyab-uyab na o pagminyo. Kay unya ra magminyo kung humana maministro na gyud. Ambot og wala ba na usba or kung basig nasayop ko og kutlo sa ilo ako, I stand corrected pud kung nasayop ko. Ani no? So para lang sa akong nadumduman na ay nakaingon nako nga mao na ang usas balaod sa Iglesia ni Kristo. Nya mayon kung naa ba na sa Biblia wala. So murabag kung musupak sila nga ang ato mga obispo na ay gahom sa pagdili og pagtugot, abot pasabot dili di ay pwede makahimog mga lagda ang mga lidere sa simbahan. Ang pangutana nganong gahimo-himo po sila lagda gani sa ubang mga grupo sa akong nahibaw-an na pod sila ingon ana nga mag-meeting po sila din maghimo po sila lagda nga ilaa na ang pangutana nganong pwede man na sa ila unya kitang mga Katoliko dili pwede. Kay sumala nila kamo mga Katoliko daghan kay mong gidugang-dugang nga mga balaod diha. Daghan kay mong mga pista, daghan kay mong sa panang inyong mga kasaulugan. Ang tubag na to tungod kay gitagaan tagahom sa Ginoo sa pagdili og pagtugot. Unya, kung ato ra ba pong tun-an ang ilang grupo, ilatang sawayon anang daghan tang gidugang-dugang nga mga kasaulugan, nganong sila po naman po lagi sila kasaulugan lagi. Sample, Iglesia ni Kristo. Nganong magsaulog man sila July 27 nga anniversary nga wala man sa Biblia. Wa man na sila giingnan sa Ginoo nga sa ulugan ninyo ng inyong anniversary. Wala, pero wa man ta magsaway ana kay di man pud dautan ang magsaulog og anniversary. Pero mao lagi nganong pwede nila unya kita dili pwede. Daghan man tang mga kasaulugang Katoliko ron nga giinbento kay example pag katong kabayani nga gibuhat ni San Vicente. In return kay naa man sa Biblia nga pasidunggan ng mga maayo gawi nga mga Kristiyanos unang naghimotag mga pista o halad pagpasidungog sa ilang kamatayon. Unang tuig-tuig magsaulog tag piyesta ni San Vicente. Mao na mayon sila nga adili na pwede. Kay di na pwede himuon ninyo mga Katoliko. Nganong dili man pwede nga kamo lagi naghimo man mo kasaulugan every July 27. Unya, napo ko'y nahibaw-an day mga saksi ni Jehova, napo na sila yung mga assembly nga tuig-tuig. Nya litra por litra, wala ra ba gyud sa Biblia.
Kanang litra por litra gid ba ang pagsaulog na sa Biblia, pero kanang specific gyud nga uban nilang kasaulogan inbento ra pud na nila. Mao lagi nga kita mag-imbento og mga kasaulogan gidid-an ta nila. Kay dili kuno na maayo. Ya nga sila naman lagi po sila gihimo nga wala sa Biblia. Ya may lang diay nila nya kita dili pwede na to. Sample. Nganong naghubad man og Biblia ang Jehovah's Witness nga wala may mabasa sa Biblia nga ang pulong sa Ginoo hubad-hubaron sa laing hubad. Litra por litra. Naabagod mabasa sa Biblia nga hubaron sa Binisaya og in English kadtong Hebro o Griego? Wala oy. Nganong ila man ang gihimo? Kay inaatay pwede ta mohimo basta dili lang dautan, pwede ta mohimo ana. Mao lagi balik ko na to ang atong punto. Nganong dili pwede sa Katoliko, sila ra pwede nila. Kanang maghimo og printing press. Wala man sa Biblia nga pag-abot sa high-tech nga panahon, paghimo mog printing press, paghimo mog radio station, paghimo mog daghang kayong mga libro, naa ba na sa Biblia? Wala. Pwede na nila. Kay di man po daotan. Kamo mga Katoliko dili na pwede. Dili mo pwede mahimog katekism. Ako sige jud og sawayon sa Facebook nganong mukutlo kuno kog katekism. Dili pwede mo kutlog katekism. Unya pwede mo kutlo anang kanang mga basahon ni Ellen White nga unsa nang mga basahon nila. Then naghanap ba naglibro po ng Seventh-day Adventist at po kasaksi ni Hubat samot daghang kay mga libro. Nganong pwede nila diri nato dili pwede. Di ba? Mao man na ba mga pasaylo ako sa pag-ingon ba nga mga hipokrito ba, no? Nga gidid-an ta nilang Katoliko pero sila pwede. Di ba? Naabay mabasa sa Biblia nga maghimog daghang libro adto putas Iglesia ni Cristo. Naabay mabasa sa Biblia nga maghimog pasugo magasin. Wala. Kamong Katoliko ay na mo katikisim kay wala na sa Biblia. Ay na mo paghimog mga magasin pero nganong naman lagi mo pasugo magasin lagi. May lang lagi ug kami gidid-an mi ninyo na naunsa naman ang fairness diha. Unsa naman ang fairness diha, no? So mao na ang bantayanan nato ng mga igsuon. So mao na nga balik ta sa atong naiskutan nga kanang bow of celibacy, no? Sa una ang desisyon ang gikahiusahan sa mga tinun-an optional mo nang dunay minyo duna poy dili. Pero kung minyo kinahanglan usara kanang nasa 1 Timoteo 3:2 nga kung minyo kinahanglan usara. Pero sa atong panahon karon nagihimo man ng kana bang requirements sa Roman Rite mao na nga ang atong mga pare ron dili pa minyoon. Pero dili biya tanang mga pare sa Katoliko dili minyo kay katong na-appeal sa dispensation mga minyo. Gani in fact sa US na ako'y nailhan nga pare nga gikan sa Anglican ba to? Nga na-convert siya nga Katoliko pero gi-dispense siya nga gitugtan siya nga wala niya biyay ang asawa, minyo ra gyapon siya pero gihimo siyang pare kay maayo man pud motudlo. Inana na mga kaso mingon ana basta kay okay lang pag sa balaod wa kay nalapas mo ingon ana sumo na dili na siya universal gyud na nga balaod depende na case to case basis niya dili man ko canon lawyer mo nang dili kay ko eksperto ana no ako lang nahibaw-an gamay ra ni so mao na mga igsuon so mga 5 minutos na lang nahibilin no mga igsuon og tuguti ako sa pagbasa aning buhat 13 versikulo 39 ug 38 ingon diri busa mga kaigsuonan kinahanglang mahibaluan ninyo nga pinaagi kang Hesus gisulti namo kaninyo ang balita nga kita mapasaylo sa Dios sa atong mga sala. Si bisan kinsa nga nagatuo kang Hesus, gipakamatarong na sa Dios. Kini dili mahimo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. No, amo ni bantayan. Diri sa New Covenant, dili ta matarungon kuno pinaagi sa pagtuman sa kasuguan ni Moises. Pero dili bot pasabot nga
Giwala na tong napulo ka sugo ha, kay divine law man to. Bisan sa Christianity wala giwala ng napulo ka sugo. Ang giwala lang katong wala na gitudlo ni Kristo nga mga Jewish custom, sama anang dili pagkaon sa baboy, isdang walay himbis, kay wala naman na itudlo ni Kristo, dili pagkaog dugo. Pero sa unang siglo, sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo, tungod kay ang mga lideri sa simbahan, ang mga apostol, gitagaan man gyud og gahom sa pagdili og pagtugot. So gitugtan po tong ilang giapil-apil gihapon nila ng Jewish custom nga naa gihapon sila instruction nga dili pagkan-on ng dugo. Pero sa ila tong panahon ha, kay bisag unsa lagi idili nila gitugot, idili pug itugot sa Dios. Unya kay ila pa man gihapon giapil tong Jewish custom sama nang dili pagkaog dugo, mo nang naapod sila desisyon nga aprobado gihapon sa langit sa ilang panahon. Ug unsay balaod sa ilang panahon, ang mga tao sa una obligado mosunod ana. Kay sila man ang otorisado, ang mga apostol. Pero sa atong panahon karon dili naman ang apostol ang atong direktamente nga otorisado nga gisunod. Ang ato namang mga obispo kay sila may nakasunod sa gahom sa mga apostol. So kung sa ilang mga desisyon, diyan na po tamutuon nila. Pero sa atong konstitusyon, kung natao ta before 1986, ang konstitusyon sa before 1986 may atong sundon. Unaan naman ta sa tuig diin na ilalom na ta sa 1986 Constitution o unsa pa nang gipadayon, sukad ato. So kitang mga Pilipino ron mosunod sa atong bag-ong konstitusyon. Ang atong lideres ron, mga obispo naman, kay wala naman itong mga apostol, so naapon na po diri musalig sa ilang mga desisyon. Na, sa Council of Florence, giklaro nga, atong i-purely Kristiyano ang atong mga practices. Wala naman magtudlo sa Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Og si San Pablo nagklaro man gyud diya sa Colosas 2:14-17 nga ayaw na mo og tugot nga duna pay maghukom ninyo og sa inyong kanunon. Bisag kanang sabat, katong daan laging sabat gipasapot kay landong ra lagi kuno to. Nya naitag na sa Usias 2:11 katong ilang mga panagtigom o sabat nila undangon na to. Una nga kinanglan ningon ang Council of Florence nga dili na nato naiapil. Muna lunlon Kristiyano na gyud ang atong pagtulon-an karong gisunod. Mao na mga igsoon. So I hope nakuha ninyo na nga punto. Ang kasuguan ni Moises timan na to nga ang gipasabot diri sa buhat 13:39 nga giingon kini dili mahimo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Dili bot pasabot diri nga naapil tong napulo ka sugo ha. Ang gipasabot diri nga dili kuno ta matarungon pinaagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Kadtong sugo ni Moises nga naay napulo ka sugo, dayon gidugangan pug katong uban pa nga mga kustom nila. Sa to pa katong napulo ka sugo nga giapil gihapon tong ubang mga kustom, mao toy sumada sa kasuguan ni Moises. Nga kita ko ng mga Kristiyano dili na ta matarungon ana. Kay diri sa New Covenant matarungon ta sa pagtulun-an na lang gyud ni Kristo. Nga naay napulo ka sugo og wala na giapil tong uban pang gipangdugang-dugang. Mao na. Kay dili man pud maingon nga wala na lang gyud sugo na gihapon. Naagihapoy pahulay kay eternal covenant man pero lain ang adlaw. Motong sa atong tema sa igpapahulay, mo nang giklaro nato nga masabot implicitly nga Domingo naman gyud sila kasagarang mga nagtigom. Mao na nga Domingo na moy atong gihimo nga adlaw sa panagtigom. O bitaw nga sa World History by O'Brien sa pahina 146 paragraph 3 giingon, other practices of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. No, nindot kayo. Unya mga igsuon, kanang nahinumdum po ko kadtubang sa Converts Catechism of Catholic Doctrine, okay, ninalay katapusan. Kutluon ni nila, dayon dili nila tiwason og basa. Akong tiwason sa pagbasa karon kay naay dili nila i-appeal. No, giingon diri sa Converts Catechism of Catholic Doctrine, which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Mo man ni ang Jewish Sabbath. Sa sumpay giingon, why do observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Now, why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday. Na pagkamayo kayo ang reason nga nung gibalhin sa Domingo, tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlawng Domingo. And the Holy Ghost ascended upon the apostles on Sunday. Katong Pentecostes, Domingo po. Dayon, nanadiri ang sumpay nga dili nila basahog apel nga importante ra ba kay ni. By what authority did the church substitute Sunday for Saturday? Unsa kunoy gahom sa simbahan nga makahimo siya nga gikan sa Sabado ibalhin sa Domingo. Ang tubag diri mo dili gyud nila basahon. Giingon diri, the church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of the divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Ang simbahan kuno gikan na niyang gahuma sa pagbalhin gikan gyud sa gahom nga gihatag ni Kristo, divine power gikan niya nga gihatag sa mga lideres. Katulaging Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Sa Biblia, sumala sa basahon ni Cardinal Gibbons nga wa kay mabasa sa Biblia nga ang Dios gaingon nga ibalhin nagdomingo. Wala nag-ingon ang Dios. Tinuod na ang giingon ni Cardinal Gibbons. Pero kay gitagaan man niya gahom ang mga lideri sa simbahan sa pagdili og pagtugot, mao na history will tell us nga ila gyud nang gibalhin. Katong Council of Laodicea ang formal declaration gyud sa transfer. Yang maingon ka nga valid ba tong Council of Laodicea? Valid nga naman. Valid gali tong Council of Jerusalem. Ang Council of Laodicea nga Kristiyano man gihapon tong nga council dili day valid. Na tumaw na hinoon nga doon na day pinalabi ang Diyos sa council sa iyang simbahan. Kay ang tuhuan ng Council of Jerusalem raman dili man ni appeal tong Council of Laodicea nga sumala ra bas Biblia ang Laodicea naarabay na himo mga Kristiyano dia. No? Mga igsoon. Mo na inconsistency nila kay dili sila motuo sa Council of Laodicea pero motuo sila sa Council of Jerusalem lang. Wa ra bay mabasa sa Biblia nga dili patuhuan ang Council of Laodicea. So mao na mga igsoon, wa na ko igong panahon. Daghan pa unta akong hisgutan, no? So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, ug sa mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumawong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, no? Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Niya na ang bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato.